ta for Region 7, active kita sa mga increases sa minimum. 2022, 2023, 2024, and here comes 2025. The recent increase that we have kay katong pag October 4, 2025, 540 na ta, from 501 to 540. Now, if you are receiving a minimum wage for the workers, for example, na nakaan ang company since the start of the year pag January 1, kay dugay tataod na ka. So from January 1 until October 3, 2025, tan-awon siya ang kada buwan pila ang imuhang actual nga salary based on your actual days of work, of course, based sa basic nga 501. Nya plus, sugod na pud sa October 4 until kung kano sa mo cut off manggod na usually ang payroll master ana kay mostly ang mga practices kasagaran sa mga company, they would give the 13th month pay kasagaran ig December 15, December 20, yes. So kwaon po do siya using the latest nga minimum which is 540. So, i-add to siyang tanan, i-divide og 12 months. So, dili gyud siya bot pasabot nga kung nag-increase ta sa minimum og 540 pag October 4, mobalik ta sa ato ang computation sa 13th month from January nga 540 ang gamiton. It should be based kung unsa ang actual ato nga minimum wage.